sa tanan nga nag-inquire nato asa man ko nahimutang manambal unsang adlaw kumutambal o unsang orasa gikan alas 7 sa buntag hantod sa alas 5 sapon manambal ko dinhi sa may Purok 20 Mintal New Loon Mintal Davao City. Akong ibutang diha sa ako ang Facebook no o sa ato ang YouTube wall ngang ako ang address o ang ako ang gitawag nato nga pamaagi sa pagpanambal no ug akong contact number akong ibutang diha no. So usbon ako kung nangita ka og makatabang usab kanimo kung imong tuuhan o imong saligan Dudong Buiser inyong igsuon mananambal Binisaya no. Nangita ka pa og nanambal Binisaya tungod kay wala ka maayo sa moderno ug siyentipiko nga pamaagi sa pagpanambal. Pakikitai o pagpatambal ni Dudong Buiser diha sa sitio San Roque, New Loon, Mintal, Davao City. Kay siya motambal og Binisaya og natural na pamaagi sa pagpanambal sama sa pagpanghilot, pagtuog ug pagsubay sa espirituhanong hinungdan sa sakit o gamit usab siya og mga tambal herbal inubanan sa mga pag-ampo sa langitnong amahan. Kay ang pag-ampo sa Dios inubanan sa pagsalig o pagtuo makaayo og sakit ug makapasaylo og mga sala. Mabasa sa Santiago 5 verse 13 to 15. Usa kung mananambal na Binisaya ang imong gipangita, Dudong Buiser ang adtua. Matawagan sa Okay, matawagan ko ninyo makaigsoon nako sa akong contact number 0935-422-8820 ug akong kumpletong address nara ko sa Purok 20 New Loon, Mintal, Davao City. Nagapanambal ko gikan sa alas 7 sa buntag hantod sa alas 5 sa hapon adlawng tanan. Tawagi lang ko ninyo daan sa akong contact number para di mo